up, hold up, hold up, hold up, hold up, hold up, hold up. Hey, all my niggas who be thinking we soft, we don't. Meanwhile, Hello guys, welcome to my channel. Karon guys, ga-vlog ko diri guys while nag-work. Trabaho ko ron guys, tapos ako rang i-vlog kung unsa akong gibuhat diri. Gariso ko ron guys. Nako sa risuan kaya akong trabaho is mag-print og mga chart. Kana bitang ginagamit sa mga pasyente. Gina-orderan sa doctors. Mo ni guys, akong gipang-print guys, finished product na guys. Mga resita na guys sa doktor. Kita ninyo. So diri sa pikas kilid mo na hilim og mga chart guys. Daghan na kayo guys. Galing hinay kayo akong printer nga gigamit guys. Hinay kayo. Mao ni nga printer akong ipanggamit guys. No, do kabog gagmay. Kay nautdan man mig ink sa dagko. Sa una guys, akong gigamit nga printer ini Riso na ni guys, dini printer Riso. Ngani. So, ako ra kay guys. Diha ibutang ang master copy. Apoy usa. Layuhon pa ni guys. So, sa pagkakaroon guys, gamay nga printer akong gigamit. Mo ni no, ga-print siya pero hinay kay guys, dili pareha ning usang dako nga baling kusuga kay nimo print. Makahurot ni siya og mga sa usa adlaw pwede ni siya maka-print bisag mga 20 ka case karton nga bond paper. Mo ni siya ang mga bond paper guys, mo ni siya bond paper short ni katulong. Paper. Muna akong trabaho diri guys. Na TV, di ko na mo andar kay walay ikuan, walay signal. Tapos na siya aircon. Di po mo bugnaw, hangin rin mo gawas. So, shout out ninyo dihang tanan. Sa tanan ako nga mga subscribers o ni follow sa akong Facebook page. Daghang salamat Syong Vlog. Thank you kayo. Ako ra usa diri guys, mingaw kay guys muning sulod sa risuanan. Muni siya dantaan kayo og kana mga bond paper na dias kuyo. Nag-vlog sa karon guys kay mingaw man. So, shout out sa tanan dihan ako nga mga subscribers o viewers. O sa mga kauban din ako mga vlogger nga si Patricio o si Mr. Marlo Pasaway. Shout out ninyo diha guys. Lain pa ato guys, na ako'y i-plus ninyo kanang kung kinsa na itong mulantaw og live karong gabi na live diris Angtay ba diya sa St. Paul's Luyo. Buwan na ang December Avenue o dagan pang banda nga mga Bisaya, mga Inchi, mga sikat kayo ba, dagan sila. Kung kinsa tong ganahan mulantaw, adto ra mo kuan Angtay. So, daghang salamat ninyo guys. O ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube. Bye-bye.